Pay Jewish ang Dios nagpanalangin, nagbalaan, nagpahulay na sa adlaw ikapito. Wa pay Jewish people ni anang panahon na. Now para kan kinsa maning adlaw nga ipapulay nga determine sa balaan kasulatan, Marcos 2:27 ang adlaw ipapulay para sa mga tao, tanang tao, Hudiyo man ug mahintil, basta kay tao iya ang adlaw ipapulay. Sa bagong tugon, duna tay mabasa higala nga ang adlaw nga ipapahulay atong masabot nga maugyod ang Sabado sa gihapon. Ikaw wa kay mabasa nga ang adlaw Domingo mao ipapahulay sa mga Kristiyano. Mateo 28:1 og milabay ang adlaw ipapahulay sa pagkaadlaw sa adlaw nga Domingo. Unsang milabay? Sabado. No, Sabado ang milabay nga mao ang gitawag og adlaw ipapahulay. Mateo 28:1. Gawas kung duna kay mabasa nga bersikulo kapitulo sa Biblia nga ang igpapahulay sa mga Kristiyano mao na ang Domingo, i-comment higala. God bless ka.